maanaa kaninyo ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan, nagwali sa mayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha kay tinud-an o pipila ka mga babae nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 kayawa, si Juana ang asawa ni Cusa nga opisyal sa ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinud-an pinaagi sa ilang katigayunan. Mga igsoon, kudiha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod. So today we will reflect on some important points related to the gospel. Let us talk about mission, the meaning of mission, ang kahulugan sa misyon. Because Jesus was on a mission, of course, we know that, no? Kabalo bantaan na. No, nga si Jesus, addo naman siya misyon. Kung sa ganito yung misyon ni Kristo, no, nga ang mga dautan magbag-os kinaiya o musunod kaniya. Aron nga makasulod sa gingharian sa langit. Ngayon siya nga, wala ako moari alang sa mga matarong, kung dili alang sa mga makasasala, aron sila magbag-o. So that is the very mission of Christ. And of course, naguha sa mga tinud-an. No, he recruited 12 apostles to help him. And not only the 12 apostles, doon na po di ay mga ubay-ubay nga mga kababayinan nga misanong pod sa misyon. Joined the mission of Christ. And by sharing their resources, no, their help, their wealth, no, ilang gi matud pa diri kapid-an pang mga babae nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinud-an pinaagi sa ilang katigayunan. So sa atong pag-apil sa misyon ni Kristo, we are expected to share, no, to share our what we have. And of course, sa atong teachings, we have doon na tayo tulo ka mga kanang katigayunan, no, nga naa kanato. Naa tayo oras, we have the time, sometimes we also have the talent, and sometimes we also have the treasure. So muna siya yung mga atong i-share for the mission, no, kanang mission. Wala man lamang yung kay kwarta, siguro ang imong talent. Kung wala man lamang judo kay talent, wala po kay kwarta, siguro ang imong oras. Ingon ni ana. O wala gyud ka ana, wala gyud kay appeals mission. Wala po kay, di po ka mo share sa imong oras, di po ka mo share sa imong talent, di po ka mo share sa imong time. So wala gyud ka mission. Di ba, klaro? So as part of the mission, you have to share what you have. Ingon ni ana. Sama sa nahitabo dire. And then kanang speaking of the mission, it should always be communitarian. Dili lang kay akora, dili lang kay silara, kung dili kita ang tanan. Katubang gustong mo appeal po sa mission ba? Dili ta mag-iya-iya. Ta mura ba o kanabitang mag-iyahay rata sa atong mission, no? In our gospel, Jesus, his apostles, and the ladies joining the mission, they were on a community. Naagid sila sa community. So in other words, ang mission di ay, no, should also be understood in community spirit. No, kada bang mo apil yung kas kalikukan, dili kami ingon bahala na mo din na ako man kamot at pagkog ako diri. Dili na siya mao kinahanglan niya according to Jesus, you should always see to it
that you are part of the mission in a community. And the third is kanang ang pagpaambit nimo ba pag-share katong lugar nga diin nang ginahanglan. Nang gikinahanglan ba? Mo man na mission. No, panalitan kanang mo mission kami mga pare, mo mission may sa mga kining areas nga mga pobre. Mga pobrehon ba kanang mga walay kahinguhaan. Ngon yan na kami mga tubig bukid, mga bukid every Wednesday. Bukid yung ko ana, no? Three barangays. Ato pong mga lay ministers mao gihapon. No? Ang imong yung siguruhon og adto katong mga lugar nga gikinahanglan gyud nga misyonan. Okay, kung panalitan mo adto ka pa na doon ako ha. Doon ako sample ana. Sa kaniadto ni Lambo kining gitawag bitaw nato og kining Charismatic Renewal Movement CCRM. Nilambo nas man huyod tungod sa medyo tawag pod sa Espiritu Santo. And then gitawhag ang tanan nga magpormag community. No, doon na forma community. In other words, kasilinganan. No, nga diha sa inyong mga kasilinganan, pormahon gyud ninyo ning mga silingan. Labi na gyud katong mga walay mga simba. No, adto mo dito, mission mo dito, mga kuan man mo, guided by the Holy Spirit, kay charismatic gud mo. So inyong i-organize inyong mga silingan, katong mga palakubog, katong mga kuan, sige, organize, kabulukan ko sa inahitabo, doon ay pipila, ni hangyo, nga pwede dili ra silingan among kuan nun, pwede red man recruitment. Kabulukan ko sa plano, ang ila daing pakriton, panghimuong paapilon sa ilang community nga tukuron, ang mga dato, muna nga naa sila membro diri sa ilang community diri, dato na tuwa po ditong usapong dato, ila pong gi-recruit. Dito po usapong dato, ila pong gi-recruit. Dayong usapong dato, dire. Naporma gyud sila community, pero puros dato, pero dili kasilinganan. Nga naman, amo tungkol sa ilang purpose, pero wala mo kay hambugiro man kay itong usa. Ano bang proud kay sa siyang community, tsaka migod sa among community sus. Balin yung lamia among snacks kanang kanang mag-prayer meeting nindot kay amo ang snacks kay mga dato mangguning amo ang kauban. Murag ni action og murag sa kuan pa na murag nausog akong tinanawan sa maong babae. Murag imbis ana murag pinadungo na gamay. Murag ni sa akong hunahuna ra ba. Murag ni ingon ko. Paitason ka. Sa akong hunahuna ra ba? Wa na ko gisulti. Mapahitason ka. No, kaya nga naman yan magipilit yung mga dato, giyahag yung gusto. Dili sa gusto itong mga silingan niyang mga ordinaryo lang yung tao. Katong iyahang dito gislagyo. Bahala naglagyo at tuon na dyan nila. Kay, sus, mga dato man, mga dato yung ana. Pero wala mo prosper. Wala mo prosper. Nga naman, wala panalangini sa Ginoo. Kaya dili man gito mo imao. Because in a mission, you should go to a place where you are needed. Ayaw misyonin ng doon ay mga renewal movements. Ang ilang rekruton, kanang mga nanimba ng daan. Ako sa lagi ang man-recruit mo ang miyembro, ayaw nang nanimba ng daan. Dili man na mo mission sa simbahan. No, panalitan, kining atong rekruton kini kasi sige nang kasimba, dali na lang ni kayo. Dili in tao na mauoy. Kung mag-mission ta, kanang mga sungayan din ha, mo'y ato ang misyonan nga mautangtang ng mga sungay, ana. Klaro? Kanang mga ikugan din ha, muna sa atong misyonan, nga magbago na silang kaugalingon. That is the mission. Kung sige ni Kristo sa kalibutan, wala kumuani alang sa mga matarong, kung dili alang sa mga makasasala aron sila maghinulsol sa ilang mga sala.
So kato mga sungayan ba kato mga sungayan din na mo na inyong misyonan. Mabito na ray mga renewal movements mananghid na ako kada mag-seminar mi. Nganong inyo pa mag-seminar unang hinimbaho ng daan. Nganong kanang gasigig simba matag Domingo mo inyong gi-recruit anang inyong organization. Maoy rekrutan ng mga nasprisuhan. Kanang mga walay simba, kanang bana nga himunog og asawa. Kining asawa nga nang laki. Muna'y rekrutan ninyo or maghinulsol na. Klaro? Muna. So, okay. So, taga-Facebook na nanaw ang friend, taga-Facebook. Mga taga-Facebook, muna siya yung matubuhaton. When you go to a mission, go to a place where you are needed. So, klaro? So, muna siya. No, so, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmaayo, ha? Ayog pili og kanang mayon nga. Ngayon nga, kana bang pili ng tao ba? Aray na ko diri kay mga datuuni. Agi. Ang naong nimo, atubangan sa Dios dili ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Kasi Kristo asa man na tao sa lugar nga pobre. Kisa may iyang mga barkada, mga mananagan. Asa man siya namatay siya sa krus. Asa man siya gilubong sa lugar nga hinulman, dili gani iyang kaugalingon. Ingon ni ana si Kristo niya, ikaw, naong nimo, nagpili-pili kag tawo, dili ka tumuduod, sinuod niya ba ni Kristo. Mutanaw ko nimo, murag dili akong natin ang pinaana. Pinadungo gamay ba nga? Pagkasulting, tagway ni mo. Nakaingon ko ana ba, pero wala rin ako gisulting. Sa huna-huna ra ba? No, inabayhanan eh. Pagkaulaw man rin ta. Pero wala na ako gisulting. Igo rin ako sa huna-huna ra ba? Sa huna-huna ra. No, nga naman, tungod kay, sa ganito primero, mission is to share. Share. Una siya ay mission. And then, not only personal, communitarian. And the third is, adto mo sa lugar nga diin gikinahanglan mo. Na nga ako mga lay ministers magpili og assignment, muana na sa dakong nga magpili. Maoy adto ato mga lugar nga perting mga tao dito, mga walay simba, gikinahanglan ka dito. Ayaw sa mga lugar nga nanimba na. Huwag kamo pa mga organizations, kung mang-recruit mo miyembro, ayaw rekrutan ng mga hinimba ko ng daan. Katong mga walay mga simba mo i-rekruta. Bason po lamang manimba na na. Klaro, manindong palihog.